Sa matag pagsiga sa Christmas light sa buwan sa Setyembre, kasagaran kalipay dayon ang musulod sa nahuna sa matag Pilipino. Sa Sugbo, kada suga nga misidlak og kada awit nga madungog, nagdala kini og usa ka saad nga moabot na ang Pasko. Ug uban niini ang kalinaw, ang paglaom ug ang kalipay. Apan sa usa ka hilom nga gabii sa Setyembre 30, gitay og sa kusog nga linog ang amihanang bahin sa Sugbo. Ang yuta nga atong gisaligan mao pagyoy mibungkag sa atong kalinaw. Ang Bugus City nahimong sentro sa kasakit, kapin sa 200 ka kinabuhi ang nangahanaw. Ug sa dihang naghuna-huna na ang Sugbo nga makabangon, miabot ang Nobyembre 4, dala ang bagyong Tino. Mas kusog, mas mapintas, mas walay kaluoy. Sa matag numero, usa ka istorya. Sa matag istorya, usa ka pamilya nga nagbangutan sa hilom nga kagabhion. Ug karon, nagbitbit ang Sugbo og usa ka pangutana nga walay sayon nga tubag. Unsaon pagselebrar sa Pasko kung ang kasing-kasing nagbangutan pa? Kay dili tanan adunay kusog nga musiga ug suga, ug dili tanan adunay gana nga mopatukar og awit. Ang uban naglisod pa sa pagbangon, sa pagkawala, sa kahadlok, sa kasakit nga wala pa natambalan sa panahon. Akong bata na kini magtawag nga pa tabang namin diri pa kay si Bibi na kuan nga samad. Sus nga samad ba din matay naman. Bisan sa kangitngit, adunay kahayag nga misiga, hilom apan tinuod. Sa lungsod sa Carmen, adunay mga kapulisan nga mipili nga isulob, dili lang ang ilang mga uniforme, kundili ang papel sa paghatag ug paglaom. Santa Cups on Wheels, nga dili mahalon apan bugat ug kahulugan. Matag hapon, magtuyok ang mobile car sa mga barangay, samtang nagpatukar og mga awit sa Pasko. Manghatag sila og mga gagmayng regalo sa mga bata, walay dagkong entablado, walay pasundayag. Ang anaa lamang mga gising nga dugay na kaayong wala makita. Sa sulod sa goodie bag, adunay yano nga mga pulong. Smile, be kind and stay safe. Mga pulong nga murag gagmay, apan sa usa ka bata nga nakasaksi og kasakit, dako kaayo kini og bili sa ilaha. Nutay bata Pasko'y pinangarap, o kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang. Ang Pasko nagpuyo sa yano nga katawa ug matinad-anong pahiyon sa mga bata. Napuno sa kahayag ug paglaom ang Mandaue Green Learning Park sa Umapad. Sa dihang ang Police Station 5 sa Mandaue City Police Office nagpahigayon og pamaskong handog para sa mga bata. Nga giuluhan og Building Trust and Smiles at David Police Station 5. Sa pagdiwang natin ng Pasko, regalo't pagmamahal meron tayo. Alang sa daghang kabataan ug residente ilabi na kadtong naapektuhan sa bagyong Tino, ang mao nga adlaw nahimong pahulay gikan sa kasakit ug kabalaka. Pinaagi sa katawa, mga regalo ug mainiton nga pakiguban gipakita sa mga kapulisan ang ilahang misyon labaw sa pagpanalipod. Kini usa ka pag-atiman, pakigduyog ug paghatag pag-usab ug paglaom sa kasing-kasing sa komunidad. Apan samtang ang uban nagkatawa, adunay uban nga nagpabiling hilom. Aduna pay mga kalag nga nagatubang sa Pasko, luyo sa mga rehas, mga binilanggo nga tingali wala nay mibisita, wala nay mohatag og regalo, wala nay moingon og malipayong Pasko. Mga tawo nga sayop man ang nahimo apan tawo gihapon, nga nanginahanglan og paglaom ug kahayag. Daghan kanato ang nagtuo nga ang Pasko mahitungod sa kantidad sa regalo nga atong madawat o ihatag. Apan, kung atong liliun pag-ayo, ang labing bilihong gasa dili mapalit og kwarta, kini mao ang presensya. Disyembre 22, 2025, nagawas no na ang 109 ka mga persons deprived of liberty. Human nakapasar kini sa Good Conduct Time Allowance Ubos sa RA 10592 sa Bureau of Jail Management and Penology kun BJMP sa Dakbayan sa Mandaue.
Din ang programa sa mass release kay gihaom sa tema sa Kapaskuhan. Din nagsabak kini sa pamulong nga paglaom og bag-ong sugod Pasko sa Kagawasan sa GCTA-based release and reintegration ceremony sa pasilidad. Dili mabayaran ang kalipay nga ilang nabati sa dihang miabot na jud ang panahon nga dili nabugnaw nga mga rehas ang ilahang masandigan gumikan sa mga pamilya nga nagpaabot kanila. Ingon man ang bag-ong kinabuhi nga ilang gibitbit sa tanan nila nga nakatunan sa taas nga panahon sulod sa prisuhan. Nakabuhat mig sa laod nga kinahanglan namang bayaran. Pero mapasalamaton lang gyapon mi sa naami din napita kay nami mga sala sa una nga wala naman na bayari. Kinahanglan namang bayaran serbisyuhan diri. Salamaton ko nga naabot ko diri kay diri nako nakitang kabaguhan sa akong kinabuhi. Tuod man wala nakita do sa gawas kay dili man takabawong paubos do sa gawas. Kinahanglan ato mga batasan ato pasi ato pa sa labi dito. Diri sa sud nami gisunod nga patakaran. Kinahanglan mabalyo, kinahanglan ka mo wag balyo si mong kagalingon. Sunod lang kas patakaran diri. Kinahanglan mo paubos ka diri dapita. Ang Pasko usa ka pahinumdom sa labing dako nga ehemplo sa gugma, ang pagkatawo ni Jesus sa usa ka pasungan. Kini nga gugma wala nagpili sa estado sa kinabuhi. Ang esensya sa Pasko anaa sa pagpasaylo, pagkamahinatagon ug ang paghatag ngadto sa mga tawo nga wala ikabalos kanimo. Paglaom, ang pagtuo nga bisan unsa pa kalisod ang miaging tuig, kanunay adunay bag-ong sinugdanan. According sa records of our national headquarters, ito yung isa sa ating pinakamalaki na more than 100 ng ating PDL release. It's tagged as Christmas release GCTA based and reintegration ceremony. This is a yearly event po, sir. This is a yearly event na magpa-release ng PDL. Actually, sir, pwede siyang quarterly based on discernment and discretion of the leadership of the jail facility. But during our tenure, make sure na through the efforts of our management screening and evaluation committee, MSEC, na makarelease tayo ng maraming PDL before Christmas. Ihatag Ginoo nga pinaskuhan sa Timing kayo. timing kayo. Kano saan ka nakikibaw, sir? At to pang sa 23 ang iyang release ko, no? Yan ang murag na sa iyo man may kidos. Kano saan ka nakikibaw nga makagawas na siya? Ni on gabi ni text nga pariyon ko kay mulaya na siya karon. Manin na ako. Pila siya katuig nga nawa sa inyo, sir? Timber, basta magtulog ka pin siya. Mutulo ka pin. So, ang kini mo siya is way kabatangas kalipay. Asay niya mamataw nito sa balay. Di ko alam ka kuyo kay. Ang Pasko usa ka pahinumdom sa labing dako nga ehemplo sa gugma, ang pagkatawo ni Jesus sa usa ka pasungan. Kini nga gugma wala nagpili sa estado sa kinabuhi. Ang esensya sa Pasko anaa sa pagpasaylo, pagkamahinatagon ug ang paghatag ngadto sa mga tawo nga wala ikabalos kanimo. Paglaom, ang pagtuo nga bisan unsa pa kalisod ang miaging tuig, kanunay adunay bag-ong sinugdanan. Ang Pasko pinaagi sa mga mata sa usa ka bata, labaw pa sa mga gasa. Ang matag kasing-kasing sa usa ka bata, ang Disyembre, dili ilang usa ka buwan sa kalendaryo, kini usa ka kalibutan sa katingala, samtang ang bugnaw nga hangin sa amihan nagsugod na sa paghaguros. Puno sa paglaom, kahinam og tiunay nga kalipay.
Ang maong mga kalihukan nagpamatuod nga ang kalipay mahimong mahimugso bisan pa man sa kasakit. Nga ang kaayo dili magkulat og hingpit nga kahimtangan aron motubo. Kay ang Pasko dili kalipay kung ikaw ra ang malipayon. Ang tinuod nga diwa sa Pasko makita sa pagpakabana sa mga labing nanginahanglan. Sa panahon sa trahedya, ang paglao mahimong magsugod sa usa ka pahiyom. Ug bisan ang mga nakalimtan sa katilingban, aduna gihapon sila'y lugar sa Pasko. Sa katapusan, ang Pasko sa Sugbo dili lang usa ka petsa sa kalendaryo. Kini usa ka pagpili nga mahimong kahayag bisan ikaw mismo ang nasakitan. Tingali dili na pareho ang Pasko karong tuiga. Dili na ingon ana kahayag, dili na ingon ana kasaba. Apan kung adunay usa ka bata nga mipahiyom, usa ka kalag nga nabugnawan, ug usa ka kasing-kasing nga napagaan, igo na siguro kini aron makaingon ta nga ang Pasko buhi gihapon. Gikan sa Bombo Radio Cebu, malipayong Pasko mga kabombo. Kini na lamang si Bombo Jola Cañati. Ug ako usab si Bombo Irene Ardiente. Alang sa Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!